Philippine Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw ngining handumanan sa usakawit ug ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Jemar. Kining akong kaagi ko kini sa dihang bag-o lang kong naminyo. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hard to say, I'm sorry. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Jemar. Pastilan. Dako gyud kag pildi karon. Nya unsa man nimo? Patay ka ng joy bay. Wakay kaluoy na mga imong mga anak. Mas giuna pa nimo imong pagpadugal kaysa namo. Day, sorry na day. Ay lang pagbiya day. Sana ko day, di na ni mo usap day. Di na lagi day, please, day Joy. Ay na, pasensya na gyud mo oy in town, Jemar. Dili na gyud ko magpautang ninyo. Kaya wa pabaya mo makabayad ako sa last ninyong giutang dinis tindahan. Ako, maluoy ko sa inyong mga anak. Pero kung magsige lang sad kong kaluoy, akong tindahan sad may makaluluoy. Unta makasabot ka. Okay ra nang, nakasabot ra ko. Wala lang choice, ani. Kung dili kuhaan ang atong tinikom. Dili naman gano'n tatama problema ba? Kung kay baw pa lang kami kontrol sa mong kaugalingon. Day, Joy. Agwanta gid ka ba? Saon nga gibikil man nimo imong asawa? Pasalamat na lang ka nga wa ka biyahe. Mauli ba? Ay, si Joy maning nanawag. Kadiyot sa kaya. Hello, Day. Asa ka? Nasa opisina, Day. Nga naman. Apa sa mis hospital. Ha? Si Marco ang atong anak dadon pa sa hospital. Pero di na maging luyahas ka init. Unya na yung luspad. Oh, usa? Kinahanglan na itong i-admit ang bata. Na ay dengue ang inyong anak. Oh, Unsa, Dok? Kinuo ko. Dako gitang mabayaran na ni sa ospital. Unsaon man din nato? Ang tinigom nato, dili gito makapaigo. Ano lang nagunaw na, Day. Mangitar ako pagi. Mangita kong kahuwaman. Jemar. Bay, sorry kay bay ha. Wagi ko'y kanang ikapahuwam nimo eh.
Saka magunan, hit masad ka ay ko ron. Sige lang, bay. Nakasabot ako, bay. Ug salamat. Pila na kaadlaw nga nagdindiin ko aron mangitag kawaman ako og kwarta pero wa magkikig kawaman eh. Paita ini. Kinuha ko. Aselo ako yung akong buhaton. Bahala na ni. Kuhaon ko ni tinigom na mo ni Joy. Kinuha ko. Ikaw na'y bahala ini. Yes! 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 Now go! Nakadaog ko! Yes! Salamat, Ginoo! Salamat! Di na yun may problema sa ibaya sa ospital! Salamat kayo, Lord! Kadako ko daning kwarta ha. Diin ka ani. Day, doon ako'y isulti ni mo. Katong time ba nga na ospital sa Marco ba nga atong anak? Wagin ko nakahuam og kwarta, day. Huwag ko kahuam adto kay wag nagpahuam na ko. Kuan day, kinig pasaylo ako day nga gigamit na ko ang kwarta nga atong tinigom aron isabong. Unsa? Niusab na sad ka? Day, kalma lang. Last naman to, day, last na to. Di na gito mausab, day. Ang importante nga nakadaog ko, ug naluwas atong higayon na ang atong anak sa bayranan sa ospital. Nabayaran na sa nako ang tanan natong utang, day. Ug wa na tayo hunaon, day. Ug kanang kwartahan nga akong gihatag nimo, day. Di ba niingon man ka nga gusto ka magnegosyo? Gamitan na, day. Gamitan na sa negosyo nga ganahan nimong inegosyo. Jemar. Asa may pahimutang ang mga bandol, ma'am? Dinhidapit ako ya, palihog. Happy kayo kong asawa na. Siyempre, no? Dream gid ka din ako kini-ukay-ukay nga negosyo. Nasayod ko, day. Mayo gid unya po ng atong outcome aning negosyo, day. Ikaw pa? Salig kayo nimo. Salamat, dong. Unsa? Gusto kang mangabang og warehouse? Oh, dong. Maayo magdagan ng ukay-ukay. Kanang warehouse nga, dili lang gud kaayo dako good. O sige, day. Mangita ko. Nalipay kay kupara ni mo, bay. Kay after 3 years, nakabangon-bangon na gid mo sa imong pamilya. Lagi, bay. Unsaon nga, maayam sa muda og negosyo si Joy. Among next project ani gay puhon bay kay makapalit mi og yuta og makatukod na mi among kaugalingon nga gipangandoy nga bay. O ampo lang. Matuman ra lagi na. Salamat, bay. Finally, dong. Nakabali na kita sa bahay nga itong gipatukod. Lagi, day. O ka na, tungod sa imong kakugihan. O karon day niya. Niya na ta sa bahay nga, komportable kay ta. Maog yun, dong. Kung sa una, pag-usar at kwarto sa atong mga anak. Karon niya. Naano sa tagsa-tagsa ka kwarto.
Magampo lang kita day. Nga magsigi-sige na ni. Bay, ibalik mo sa tarin, eh? Ay, kabla ka bay. Kining kwartaha nga akong isugal karon day. Extra na lang. Hibaw si Joy? Oh, siyempre, wag yun. Hindi pwede may bawo siya bay. Lingaw-lingaw raming ako bay. Bay. Maon na naron. Imbes nga naundang na unta kas bisyo nimo, imo na sang gibalikan. Bawi una ko akong pildi bay. Di ini magsilbi na. Yo sa man nimo pagbawi ana. Ha? Sao nimo? Pastilan. Musugal na sad ka. Bahala na ni bay. Bajimar, ako pa nimo no. Undangan na lang gina nimo. Ug pasagdi na lang tong pildi nimo. Di pwede bay, oy. Naprinda na ko ang titulo sa among yuta o sa among bay. Bay. Ayop ka, Jamar! Gani! Ayop ka! Day, Joy! Sorry, Day! Sorry, kay Day! Day, sorry! Sugod ka nun! Magkalimtanay na lang ta! Oh, Day! Dadun ko mga bata! Day, Joy! Husto na! Dili na ako isugalog balik ang kaugmaon sa ko mga anak kauban mo! Oh, Joy! Nagkabuwag yun ming Joy tungod sa kong bisyo. Nawa na ako ang tanan. Among bay, yuta, og ingon man ang akong pamilya. Bisag unsaon ako hangyo si Joy nga magbalik mi pero wa na gid siya makigbalik pa nako. Og karon naa na nga akong asawag mga anak sa laing nasod. Og ako nagpabiling nag-inusara. Dini na lang kutob og daghang salamat. Amen.